sa paghimo nato renovation din simbahan, pag ayo nato sa tong retablo, diha man to'y naong sa God the Father sa taas. Yan niingon si Father Glenn Guanson, ang atong head sa Commission on Worship. Kuhaa lang na diha padre, ilisi lang nag Holy Spirit. Munang nabutang ang dove. Nako kana ding Father diay siya. Wa manggoy naong ang amahan. Wa may naong ang amahan, kay wa man siya magpakita siyang naong, tingog ray iyang gipabati, pero naong wa. Mo nang niingon si Felipe, Lord, ipakita lang namo ang amahan og igo na kana kanamo. Yan niingon dayon si Jesus, wa pa day kakaila nako Felipe, ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Ang mudawat nako nidawat sa amahan. Ako anaa sa amahan, ang amahan ania kanako. Ninduta no? Mo diay nga magbantay ta aning atong devotion sa God the Father, kay usahay na-emphasize ang God the Father. Nalimot na lang sa noon ta nga ang ato ding devotion ni Jesus, mauna din na ang ato sang pagdebosyon sa amahan. Ang atong pagpasidungog ni Jesus, automatic di ay gipasidungga nato ang amahan. Kay matod pa ni Jesus, wa gyud ko nagbuhat sa akong kaugalingon. Ang amahan nga ni anako maoy nagbuhat niini. Sige lingi ay mong tupad. Ina nakakita nakasnaong sa amahan. Sige na. Kinsa ninyo'y nakakita sa naong sa amahan. Tas ang kamot. Oh, mao pag-explain ako nga ang nakakita ni Jesus, nakakita sa amahan. Ya sige naman tag-ingon ni Jesus, igana, lawas ni Kristo sa inyong tubag. Oh, di nakakita na mong Kristo. Di nakakita na sad sa amahan. Pastilang gid ninyo eh. Dios bo na to be. Kinsay nakakita sa naong sa amahan, tas ang kamot. Nganong jutay raman? Ang rason mao kini kay wa ta mo tuo na kanang hostiyas mauna si Kristo. Na kanang atong gihimo nga image sa crucified Christ maunay naong sa Ginoo. Labaw sa tanan kanimo ipinakalisod na kanang imong tupad mao denay naong sa anak sa Dios. Lingi ay mong tupad ing na motuo ka nga ako naong sa anak sa Dios. Ing na pangutan ba kanang wa mulingi mga anak na siyawa. Kusog kitang moingon amahan namo, amahan namo. Nganong nakamao naman tang moingong amahan namo tungod sa Dios nga anak nga nagpakatao nga mao si Jesus, higihimo taniyang mga igsuon mo nay pinakadako nga gasa. Unya kay himo naman taniyang igsuon, matud pa niya, mag-andam kog lawak ninyo dito sa balay sa akong amahan. Magkuyog ta kay tuwa dito yung tinuod nga balay sa atong amahan, andaman tamog lawak. Sinunahan ka na, kanindot ana. Ngayon sa may sunod mahitabo, kung motuo ta ni, din agid ta maratol. Di na gyud. Sa unang pagbasa, wa nagid sila mahigugmas kwarta ang mga apostoles. Ingon sila di maayo nga mag-anhimi mo focus aning kwarta kining pagkaon. Ang among fokusan mao gyud ang pag-ampo ug ang pagsangyaw sa maayong balita. Unsa may maayong balita nga kita igsuon ni Jesus, duna natay lawak didto sa langit. Sa may buhaton nato din hisyuta, ayaw na paghimog balay, ayaw na paghago-hago, ayaw na paggasto-gastog himog balay diri. Tuanay permanenteng balay giandam na sa langit. Nya kanang pagsigi na tog himog balay diri sa yuta,
dakong peligro nga di na hinunta kasud atong giandam ni Kristo. Kay ang sugo ra bang Kristo, biyai ang tanan, mga balay, imong negosyo, imong sakyanan, tanan biyaan aron maangkon ang kinabuhi didto sa langit. Nga sa sige nimong pagpangga sa imong balay, makig-away na kag silingan, mga saba na kas imong mga anak tungod anang imong balay. Kig-away na ka sa mga kauban nimo sa balay, kay gihugaw-hugawan ang imong balay. No. May mga kugihan kay dinhing manglimpyog balay pero dali kayong masuko kung naihugaw. Kana mga impiernohono na naamong sa balay. Nya kanarabang balaya na to dinhi siyuta, mawa ra gid na siya. Ang Ukraine karon ako'y nabasa nga anang murag ana bang news bang gamay na sa Facebook, ang mga tao na discourage nang mupuyo dito. Bisan pa kunog mahunong ang gubat, kay nangaguba na mga balay. Sa pamailang balikan, nangaguba na, gusbat na kaistanan, mura na katong Marawi. So dako kayong bangunonon ang mga nangaigos gubat, kay purting ilngiga sa nalang ilang mga armas, usalang kabuto kaniya atong simbahan, hurot ti kabungkag, tindagkua, nga missile, napagaandam na sad kuno ang Russia og mga nuclear weapons or bombs kay pabuthon dito sa Ukraine, ni-react sad ang daghan kay mga nasod nga why gamitay nuclear. Ingos Putin, pusla man sapato ning tapuson. Nuclear gyud. Mo na ito mga balay, mga guba ra man na, iniglinog, katong linog sa Turkey, linog sa Bohol, tong dagko kay linog na to dire, nahawa na nga lusno ng balay. Wagi siguro karong hapon mulinog ni kusugayo, hurot na inyong balay. Hasta ning kulikta mahurot sa nikawa. Kadtog yung balay dito sa langit, mo to importante. Muna ay na mo pagtukod og balay sa may buhaton, ipalit na lang slots. Bitaw, kay dako kay nagpuntos dito sa langit. Mo bitaw na ang nipalit na tog mga slots, pirmi yung malipayon. Nga naman, musod man ang langit dinhi kay ang Ginoo manggod, ang iyang gingharian, ang permanenteng gingharian tuas langit katong umaabot. Pero ang iyang gingharian nagsugod na dinhi. Mo bitan nang ingon ta, moabot kanamo ang imong gingharian. Ano sa man moabot kung di na ta magsigig pangandoy aning kalibutan na ngatong buhaton sige na lang tag paambit. Mao na ang mga apostoles ang ilang gibuhat siging paambit nya, mi-focus sila sa pagpaambit sa mga espirituhanong mga pagtulunan, pagampo o sa pulong sa Ginoo. Nya kining pulong sa Ginoo kung atong paminaon o atong sundon, mao sa ni mahimong basihanan nganong mahimotang mahigugmaon sa atong isig katao. Dali kita manghatag. O na dinis atong parokya, daghan kay nang hatag gikan pa atong 2020 hangtod karon. Daghan kay nang hatag. Ako labon taga agamayng update sa atong nahalin nga mga slots. Ang sa atong paras kumbinto, pagtukod ang atong kumbinto, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG, as of yesterday, ang atong halin niabot nag 18,029 ka slots. Pakpak. Kanindot ani. Pero gusto pa gyud mong malangit na apay 57,971 ka slots nga available. Nya paspasin ninyo palit kay aron madali sa nikahuman atong kumbinto. Gusto mong mutan-aw sa update sa atong kumbinto? Sige, atong ipa salida gamay. Di man na ninyo malikli na naluyo. Muna katong niaging simana.
sa last week. Saka na ang mga beam para nasa second floor. So atong pakpakan ang nagtrabaho o ang nagtrabaho. Atong kontraktor, yampo nato no, ang CEH mo'y atong structural niya sa architectural o uban pa na asaylain atong mga contractors nga pulos-pulos rasad nato din higyod parishioners nagmahal sa atong parokya. Unya sa ato sang niaging kasaulugan sa pista katong special slot nga God's Protection, Healing and Joy or GPHJ, ang atong gibaligya nga slot sa ato sugod March 12, 2023, 45,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. As of April 30, 2023 niya na humanatog kwinta pagkahuybis na ang atong total nga halin ning abot og 45,742 ka slots. So naay sobrang 742 ka slots. Nya kini ang equivalent ani nga amount is 4,574,209 and 47 centavos. Nya ang total natong expenses sa pista o sa Holy Week ni total og 4,484,097 pesos and 72 centavos na atay excess nga 90,111 and 75 centavos ato ning gibutang dito sa atong Paris operating expenses. So pakpakan natong usab ang namalit. Salamat kayo. Nya gusto pa mo mopalit og slot? Karong Mayo, nag-Flores de Mayo ta. Nya naa sa tay kontis-kontis sa mga chapels pinaagi sa ilang mga sagala. Katubang magrepresentar sa mga titulo ni Mama Mary o virtues ni Mama Mary. So ang atong Flores dinhi kada hapon nga misa unya ang atong kining culmination ini May 28 Sunday alas 5 ang misa nya wala na tay misa sa alas 7 gabi nya manghatag na sa tag mga bugas ngadto sa atong category D. Tingali maabot ng mga 1,000 tingali ka pamilya, category D. Pasabot, ana man ta A, B, C, D. Unsa man toy A, nindot og balay, nindot og income. Ang B, nindot og balay, bati og income. Ang C, bati og balay, arang-arang og income. Ang D, bati og balay, bati pagyog kay income. Mo na D. Nya ato naman ang nakategorize ato nang tagaan sad sila karong Mayo. Nya kuntis-kuntis putas kapilya ana mga sagala akong bana-bana moabot og mga 1 million ang atong budget. So baligya na sa tag 10,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Para ani nya ang title sa atong slot Mother Mary's Protective Power or MMPP. Mother Mary's Protective Power 100 per slot. Kutobra ni sa May 28 10,000 ka slots. First come, first serve. So tingali sunod semana hurot na ni kay 10,000 raman. Hurot man itong 45,000 kani pa ba? No. So pagdali mo palit aron makapalit pa mo. Og di mo kapalit adto mo padong sa MMP.
Manila Memorial Park. Mamugunay among title dire sa nakay Misas MMP pa dir. Karon MMPP man pero di ka mo palit. Wa kay protective power basig padong ra gyud kas MMP. Di bitaw mga igsoon ato ning gibuhat aron pagpakita nga kita miila nga anak tas Ginoo ug ang tanan natong buhaton for the glory of God through Jesus, through Mama Mary. Nga ug ato ning buhaton kita sad mismo nga namalit og slots or nitampo dinhi sa atong mga kalihukan doon na sa nindot kayong mga transformations and graces. Dinhi ni anhi nga nipalit og slot, di siya motugot nga di may magkastorya. Kaya dito man siya gawas nasod gikan. Nako nganong makikistorya magyud ka nako, sir. Nibalik na siya ni kaduha in siya mo testimonya lang ko pader nga sa akong pagsigig paminaw nimo nisugod kog palit og slot na agoy dako kay grasya ang niabot nako pader. Grasya sa relasyon sa akong asawa. Ako mo'y hinungdan nga nagkabuwag mi. Nya karon akong gibuwagan ang akong kabit. Naghilak ko hapit kada gabi kay gimingaw gyud ko sa akong pamilya ug nangandoy kong mahiusa. 1 month ago nagkahiusa mi sa akong asawa. Munang testimonya gyud ko nimo pader bunga ginis pagpalit og slot. Nako pangabit pa more. Aron magsige na sa kagpalit para mabalik. Di ay magsige na to siya palit. Ang mga inana nga testimonya ba nya daghan kayo ingon ana. Ngano man kay matod palagi ni Hesus ang nakakita kanako og nakaila nako nakaila sa amahan. Pasabot og miilata nga kita usa ka pamilya mga anak sa Ginoo magpuyo ang amahan dinhi kanato og bisan unsay atong pangayoon iyang ihatag. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, tukura ang inyong kaugalingon diha sa ligong bato nga mao si Hesus ug kita himuon sad niya nga mga bato para sa atong isig katao. Aron anhi sad sila makakita og nindot nga sukaranan. Ug ang kaluoy sa Ginoo muhari nato. Matod pa sa Salmo, Ginoo ipakita ang imong kaluoy kay nagsalig mi nimo. Wa na ta mosalig sa sa atong kaugalingon, misalig ta sa Ginoo. Nya sa atong pagsalig sa Ginoo, mahimo tang secured, mahimo pagitang happy, mahimo pagitang holy. Manindog ta.